Sa dakbayan sa Cagayan de Oro, usa ka personalidad ang madugang sa mga pilian isip mayor sa sunod tuig, si Rufus Rodriguez, kinsa kasamtangang 2nd District Representative sa dakbayan, may deklarar sa iyang plano niadtong Domingo nga modagan isip mayor sa Cagayan de Oro City. Si Rodriguez pinaagi sa radio interview kagahapon nibutiag nga makaatbang niya ang nauna nang nideklara nga sila si Oscar Moreno ang kasamtangang mayor sa Cagayan de Oro ug si Vicente Imano kinsa nakasilbi na usab isip mayor sa dakbayan. Si Rodriguez magpapili isip mayor sa dakbayan mahitungod kay dili siya ganahan nga mabintahaan ang unang distrito nga dili susama sa mga naangkon nga proyekto sa ikaduhang distrito. Dugang usab ni Rodriguez nga lakip sa iyang mga plano mao ang pagpalambo sa J.R. Borja Hospital, pagtukod og tunghaan sa kolehiyo sa dakbayan nga mao ang Cagayan de Oro City College, paghatag og scholarship sa mga estudyante nga dili kagasto sa ilang pagtungha sa mga universidad. Ning pagbalita, wala pa mibutiag ang kampo ni Rodriguez kung kinsa ang iyang mabisi mayor ug ang uban pa niyang mga kaalyado.